sugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong higsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan. Karon atuwa siya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya, dito sa kalangitan. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus.
Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay simbahon ug alagaron. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan sa mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw sa imong pulong pinagi sa impluensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan namo ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami magapahatag sa inyo og usa ka mainiton og malipayon nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niining ato nga programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no, kay wa man gyud lagi gyud tay enough time nga ato nga hatag para nga mahurot nato og basa ang mga text messages, kundi ang atong himuon pag anam-anam lang, no. Okay, ato ning basahon ni Kuya John. Maayong gabi ninyo ni Kuya Libby. Kanunay mi kuya nga nagsunod sa inyo nga programa. Kung ang tao gusto nga mupid sa iyahang kalag o kalanon nga espirituhanon, anhigyod sa inyong programa makakaon ang iyang kalag sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kuya mauman kini ang kalanon sa atong kalag. Salamat sa pagbasa kuya. Si Donna Deini ang inyo gyud nga diehard nga tigpaminawan. Dagang salamat Sister Donna, no, sa inyong pagpaminaw sa atong nga programa. Well, ni apatay basahon. Maayong gabi pastor. Dili pa lang gyud midugay nga nakapaminaw aning inyong programa. Sa una, istoryahan na sa mga tao ang inyong program, pero wa pag yun mi kapaminaw og radyo kay wa man mi makapalit pag radyo. Pagkapalit na namo og radyo mga 7 na ka simana karon, sige na mig paminaw sa inyohang programa pastor. Salamat. Si Harold di Ainik. Okay brother Harold, no, nindot na nga balita. Kapalit na mo radyo, 7 na kasimana gikan yung pagpalit. Duna na sa 7 kasimana yung pagpaminaw dinhi sa atong programa. So we praise to the Lord nga usamo sa mga ingon dunay kasibot sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa gihapon pabilin mo nga magmalandong mahitungod sa pulong sa Dios. Sir, maayong hapon. Amo na nadawat ang Bible nga imong gipadala sir. Unya nakapalit nami og notebook og ballpen, among i-take note ang inyuhang mga teksto din ha. Unya mag text lang unya sir kung pwede na nga mag video call Bible study ta, kay magbuhat pa mi og Facebook. Salamat kaayo sir. Oy kana nindot na nga plano, no?
okay ra na Bible study through video call. Kanindot niya na. So salamat kayo sa inyong pag-avail sa kahigayunan nga gi-offer sa Ginoo nga makaplaga nato ang kahayag sa kamatuoran. Last text nga akong basahon, sir, sa inyong programa pangutana ni. So dili lang usa lang tanan ni no. Kay naa na may ato nang gipahibalo. Well, ay mo kapalaka diha kay dili man ni ma-delete ning inyo og kuan kana na ang di pa matubag, pero matubag na surig yun nga ato na lang yun ning i-delete kay mapuno ang atong cellphone, di naman sa taka-reserve og mga text messages. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa nang tan-aw diha ang ato nga kuan, ato nga unsa ni monitor apan sa dili pa ni ipahabol nako lang. Brad, wala na si Duterte nang gawas na sab ang tanang sagbot sa atong katilingban og tanang mupatay og mga tao. Kuyaw og delikado na sab atong palibot karon, Brad. Kamao ba bisan pa og wa pa gani mapresidente si Duterte, diha na daan ang mga kuan sagbot sa katilingban. Hangtod na Presidente Duterte, hantod na was pagka-presidente, ang sagbot sa katilingban naa gihapon tungod kay buhat kana sa kaaway, no? Muna nga gani bisan paron panahona ikatingala nimo nga may mga simbahan nga nag-imbak og mga armas kay aron ipatay sa mga tao. Mauning panahona higala nga ato gyud nga salaon sa ato nga salabutan ang kamatuoran. Okay, Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother John. So atong gina-welcome no ang tanan natong mga kahigalaan dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ani ato sang gihangyo atong mga viewers sa Facebook nga palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga tulumanon para nga ma-bless pod sila higala pinaagi silang pagtan-aw o pagpamati sa mga pangutana nga atong pagatubagon. Okay, ato ning sugdan pagbasa ni pipila ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. Ato nakita dinhi si Brother Ejong Lim Tunyakaw diha ni sa Kinawahan. Shout out, brother. Nag-watch ko sa inyong live. God bless sa inyo mga brother and more power. So maayong gabi niyo, Brother Ejong ko uban sa imong tibuok panimalay. Niasad si Brother Ronilo Itang, mayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa kaigsuunan nga naminaw karon. God bless. God bless also diha Brother Ronilo, hinaot pa nga ang Dios magapanalangin nimo diha sa Saudi Arabia. Okay, ato ning lilion makadiyot manghigala ang mga angkikas na screen. Ito nakita ni si Sister Ginaline Lumuntad, Yasad si Brother Ronilo Itang, si Emeline Gomez Baterna, ato po nakita si Jema Aproibo ni Cesario. Dini ato sa nakita si Sister Helen Romagos Ilarcusa. Ay sis, maayong gabi. Salamat sa pagbiyo ato ning tunay nga higala og igsuon sa Ginoo, Brother Libby. Naani sa Managasi karon tabugon. Ani asad si Edwin Iscario. Ani ato sa nakita si Basilio Notarion Jr., si Froy Alcuma. Niasad si Brother Abner Dualio. Ani apod si Florida Sigarino. Kino mo ani ato nakita karong panahon na dini sa screen mga higala nga nag-like o nag-heart. So karong taon-taon higala ato lang pong isalot o nagbasa ang uban nga mga mensahe or mga kahigalaan nato nga naglantaw sa atong programa karong gabi. So akong ibalik ang panahon nimo, Brother John, alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby, no? Adto ta higala sa paghatag og
atensyon ni ining kuan ni ining pangutana. To ni sa kadali lang na pindot. Okay. Mosagbat ko anang puntuha. Mosagbat ko anang puntuha, Brad. Ang klaro og tinuod nga rason og dunay ka matuoran nga kami nagpabautismo nga wala magsubay sa kasuguan tungod kay ang amo baruganan pagtuo diha kang Kristo. Ang amo Kristo ang inyo kasuguan, maunay atong diferensya kaysa kasuguan walay nakatuman. Walay nakatuman ni ana, walay nakatuman ni ana. Salamat sir, si Boyet ni sa Suba Maya Daan Bantayan. Okay, dagang salamat Brother Boyet. Dinhi sa imong gitext mao ni ron ang ato nga pagasaluhan sa tibok oras sa atong programa dinhi sa Kanginan. Okay, mosagbat ko anang puntuha, Brad. Ang klaro og tinuod nga rason og dunay kamatuoran nga kami nagpabautismo nga wala nagsubay sa kasuguan tungod kay ang amo baruganan pagtuo diha ni Kristo. Ang amo Kristo ang inyo kasuguan, maunay atong diferensya kaysa kasuguan walay nakatuman ni ana. Salamat sir, si Boyet ni sa Suba Maya Daan Bantayan. Okay, daghang kayong salamat Brother Boyet sa imong gitext dire, no? Unya maayo ni harap-harapan na gyud ni gyud kanginan imong giamin nga wa gyud mo magsubay sa kasuguan. Unya sa dili pa maulahi ang tanan pamalandunga kung napauyon ba na sa kabubuton sa Ginoo ang pagkawa ninyo musubay sa kasuguan. Kay kung dili na gani mo musubay sa kasuguan sa Dios ay aba siyempre ang inyong gisubay ang kasuguan na lang diha sa mga pangulo sa inyong simbahan. Okay, kung ato ning tan-aw mahitungod anang puntuha god nga matud pa nimo ang inyo pagtuo kang Kristo. Unya ang amo kasuguan ang inyo Kristo mo nay atong diferensya. So ingon ni ini Brother Boyet, ang inyo pagtuo kang Kristo walay kasuguan. Ang amo pagtuo kang Kristo og dunay kasuguan. So atong palungtaron karon kung asa niini ang pagtuo nga gikauyunan, sa balaang kasulatan kanang pagtuo diha ni Kristo nga dunay kasuguan o ang pagtuo diha kang Kristo nga walay kasuguan. So ang imo dire nga ang kamaturan og ngano nga nagpabautismo mo nga wala magsubay sa kasuguan kana tungod kay ngano man ang inyo pagtuo o unya lagi way nakatuman ni anang kasuguan. Ang tinuod paggasulti doktrina gyud ni nga sa kadaghanan sa mga tao nga nagsunod lang gyud pod sa doktrina nga inimbento og inunta mga minaumao lang dinha pod sa ilang panghuna-huna. Unang-una, wala giuyunan sa Biblia kanang pagtuo nga walay kasuguan. Mao na ang inyo pagtuo ra wa nay kasuguan. Ang imong giingon ang amo kasuguan, ang inyo Kristo. Naagihapon namo ang Kristo ug naapod ang kanang kasuguan sa among pagtuo. Pamatii ra gud kuno Brother Boyet kaning gihisgutan sa Roma 3:31 nagingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So ingon niini ang pagtuo ni San Pablo, siya dunay pagtuo o unya nagpabarog siya sa kasuguan. Sa laktod pagkasulti si San Pablo o ang among gituhag gibarugan managsama, wa lang mo nahapasama sa pagtuo o baruganan ni San Pablo. Kay unang-una
wala gyud na haom na dinha sa Biblia nga pagtuo ra wa kanas kasuguan. Kay kung imong basahon balikan ra gud nato niyo ang Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So si San Pablo wa man ana ng klasiha sa mga pamatuod. Unya si Kristo po wa sad nagbungkag. Sumala sa Mateo 5:17 nagingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman. Karon unsa may inyong gituman nga pagtuo naman lang. Wa naman mo'y kasuguan. Busa kung imong subayon ang mga kamaturan dinis Biblia, Brother Boyet, masabot gyud nimo kung asa kang bahina, panig, no? Kung imo pang basahon ang Galacia 3:24 nagingon, matod pa nga busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Napakatin-aw, Brother Boyet, nga diha sa pagtuo sa tao ngadto kang Kristo, wala mabulag, wala mawala ang pagsunod o ang pagtuman sa kasuguan. Balikan ako parang imong makuha ang punto. Na matud pa, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad o mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa atong pagtuo. Timan-i ka na, Brother Boyet, kung ang inyo pagtuo pero walay pagtuman sa kasuguan, wala na mahaom dinis Biblia, kana nga pagtuo dili na pagtuo kundi patuo-tuo. Nga naman kay ang pagtuo dinis sa Biblia do na magyoy gisunod nga kasuguan. Unya muriak man ron pud ning uban nga wa na magsunod sa kasuguan. Ala riak mo din ha. I-text na ninyo dire kay aron mo samot gyud og kaklaro og kalutaw ang inyong pagsupak dinhi sa balaang kasulatan. Kung atong tan-awon kanang gingon nga way nakatuman niya na usa gyud na sa gigunitan sa kadaghanan nga dili na lang mutuman kay wa may nakatuman. Mo bitaw na hinumdum ko, ang nag-operate pa man gyud ning Central dinis bumid ko. Tanang relihiyon gipundok atong ilang HR nga babae. May to gawi tong ilang HR. Unya dihay higayon nga nakig face to face gito siya nga kami ra gyud nag-istoryahanay. Og unya dunay kuno Bible sharing pero kini sang balay kahaya kini ni Abas Antipulo. Wa sad siguro kasabot nig unsay Bible sharing kay sila ra man gipud wa may laing ka-share. Amahag anak pastor. Og unya niabot sa punto nga niingon ang amahan nga og duna mo'y pangutana ipangutana ninyo na pero ang anak mo'y ning sulti. Pastora pod nga kuno way nakatuman sa kasuguan. Way nakatuman. So gi-challenge man ta og pangutana nangutana ko. Kay wa man kaha di ay taong makatuman anang kasuguan kinsa may angay basulo ni ana. Ang Dios nga mo'y nagsugo nga tumanon ang kasuguan o ang tao nga wa magtumas kasuguan. Sa matas Ginoo dayag og klaro, gitabunan pa man gyud unta tong mga snacks, wa pa man gyud to giagda og mga una. Pastilan wa gani makapasalamat. Hinlargog abli kaon kay wa gid in taon makatubag sa akong gipangutana. Mo na nga ang ilang mga doktrina wa gyud kunoy makatuman anang kasuguan. Busa kamo din ha nga nagbarog ana nga prinsipyo ha. I-text kuno dire og unsay rason gid ninyo nganong ingon ni ana unsay inyong mga beses o unsay inyong basihanan. Karon ato dining basahon dinio sa Today's English Version, no? Akin na ang ato ning basahon sa Lucas 18:18 hanggang 21. Pamati iragon ninyo unsay gisulti dinhi. A certain Jewish leader asked him. Tanaw ha, oday adunay pangulo sa mga Hudiyo nangutana kang Kristo, "Good teacher,
what must I do to receive eternal life? Napakaklaro sa pangutana ni Pangulo sa mga Hudyo. Nagingon din nga, good teacher, maayong magtutudlo. What must I do to receive eternal life? Unsa may akong pagabuhaton aron madawat nako ang kinabuhing walay katapusan. Timan-in ninyo higala, usa kini sa mga seryosohon ninyo nga paghuna-huna o pagpamalandong. Kung kanang inyong gibarugan, kanang inyong gituhuan, napahaom ba sa gisulti dinhi sa Biblia? Mao man bitaw nga kini nga programa nag-agad yun ni dinha sa inyong kaugalingong prinsipyo, inyong kaugalingong panghuna-huna ug unsay inyong ipangutana. Kay ang inyong i-text diri, ang inyong ipangutana, mao manay atong kuhaan og topic anhita mag-discuss. Well, ang pangutana dinhi, good teacher, what must I do to receive eternal life? Maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron madawat nako ang kinabuhi nga walay katapusan. Niya ang gitubag ni Kristo, why do you call me God? Mao ni ang gingon ni Kristo, nganong imo manggikong gitawag og maayo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya, no one is good except God alone. So ni bisan kinsa og unsa may imong nakabot nga profesyon o posisyon, ayaw gid paghuna-huna nga maayo ka na. Ha? Kay wa gyud lain nga atong ilhon og huna-hunaon nga maayo ang Dios ra gyud. Nag-ingon dinhi, no one is good except God alone. Muna nga ayaw gid paghuna-huna nga may laki ka na, nga kung sa nabuksing pa naa ka nakasulod sa tanang dibisyon, lalom ka nagpanabot, kay nga naman pakyas ka. Unya atong padayon nagbasa, nagingon si Kristo, you know the commandments, nasayod ka ba sa kasuguan? Tan-awa ra gud si Kristo sulti, nagwalay, may tungod sa kasuguan, nya kamo dili na. Kawawa naman. Nagingon din do not commit adultery. Yun nasayod ka sa kasuguan. Dili ka manapaw. Asa manin nasulat nga daan? Di ba didto ni sa daang tugon sa Exodo Kapitulo 20 ang dili ka manapaw? Unya, sa inyong huna-huna diha, kay dili naman di ay na mahimo kang sundon ang napulo kasugo, okay na, manapaw na moron. Unya, nag-ingon din do not murder, dili ka magpatay. Wa man ka di labot, kay dito ranas Israel, dito ranas mga Hudyo, di nakadakpos pulis. Doon na bitaw labihang ging gara-garauna, ging kayo mag-text-text diris una. Antod nga, gusto gid siyang mapatay, ang iya untang patyon, wa man niya mapatay, nag-atubang siya kaso nga frustrated murder. Pero ingon ato siya gyud ka bagsik, kay doon na naman po yung mga record sa nagkalain-lain o sa ubang lugar, tungod kay iyang gisaligan nga naay mulaban niya. Nahitabo nga di na gid kaya sa iyang gisaligang mulaban, ning sibat na lang nagtago-tago tuan na puslaing lugar. Man di dinhi dili ka magpatay. Unya mo ingon mo nga diwa makatuman na asa magi dili matuman ani kaning pagpanapaw o ang dili pagpanapaw o ang dili pagpatay o ang pagpatay. Sunod ang do not steal, dili ka mangawat, bitis tingi kuno o dili ka badakpos pulis mo patay o mangawat ka. Unya, don't lie, di ka magsaksig bakak. Kining gisulti o ginganlan ni Kristo, pulos ni mga sugo nga naas na pulo ka sugo. Ni apoy mga magsasangyaw, ni apoy nagsangyaw nga nagtuupod nga insakto, pero wa na magtudlo sa gitudlo ni Kristo. Unya, kung atong basaho din honor your father and mother, tumahod ka sa imong amahan o ina. Si Kristo ani nagsulti, dito naman ni daan, nasulat naman is na pulo kasugo, nga gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato. Kini tin-aw ni, nag-ingon ang nangutana, what must I do to receive eternal life?
kining mga sugo amoy dimensyon o gisulti ni Kristo. Nya samtang nagsulti pa si Kristo nining puntuas kasuguan, ay mitingog na, mitubag na ang tao. Niya, 21, the man replied, mani ganing tubag sa tao, ever since I was young, sukad pagyod sa akong pagkamatanon, I have obeyed all these commandments. Ako na nang gituman ang tanang kasuguan. Unya, muingon mo, way taong nakatuman, pastilan, layo ragyod na sa kamatuoran ang inyong mga pagpangwali, ang inyong mga pagsangyaw, pero ipamatuod nga ang taong nagwali, nga wa na ang kasuguan, wa tay labot sa kasuguan, naa sa kamatuoran. Prom, ay aron nga dili ang tao magmahay kung dunay mga taong inyong napatuo, inyong nadala. Kung inyong basahon pa, anhin na po tao sa The Living Bible, sa the same kanana ang chapter and verse, kung atong basahon din sa The Living Bible, sumala sa Lucas Kapitulo gihapon 18, versikulo 18 hanggang 21, ingon ni ini ang gisultio, pamatian ninyo, kay ato ning kinini ang basahon gihapon. Well, niya, sa 18 up to 21, nagingon, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Ingon ni ini na ang gibutang sa The Living Bible. Sa atong gibasa sa today's English version, nagingon, what must I do to get to eternal life? Pero dinhi nagingon, matud pang what shall I do to get to heaven? Kung sa may akong buhaton aron ako makasulod sa langit, nagingon si Kristo, do you realize what you are saying when you call me God? Imo bang napamalandong sa imong pagtawag o pag-ingon nako nga ako mayo? Jesus asked him, only God is truly good and no one else. Ang Diyos ra gyud mo'y maayo ug wa nagyulain mo nang ayaw gid pagpatuga-tuga sa imong kaugalingon nga nagunahuna ka, nagbati ka nga maayo ka, kay pastilan piling ra na nimo ang laktod, tiling-tilingon kayo ka. Unya nag-ingon sa 20, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the Ten Commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo kasugo. Unya yano-yanuhon lang ninyong ingon way nakatuman ana. Nag-ingon din don't commit adultery. Dili ka manapaw. Beko no. Okay ra nga manapaw mo. Maabot panahon unya nga makakita mo gwapa, makalimot niya mo gisin ingan, makalimot na pusdan paingos niyo bahay pauli. Unya nagingon din matod pa din ang sunod din nga gisulti din don't murder, dili ka magpatay. Si Kristo gihapoy namulong ani, don't steal, don't lie, honor your parents and so on, og uban pa. Unya nausab ba di ay ang napulo kasugo pag-abot des bagong tugon? Mao ba gunay gisulti ni Kristo sama sa inyong gisulti nga wa na? Lahi ra gyud kaayo. Unya nag-ingon 21, the man replied, I've obeyed everyone. Remember, matag-usa na gid everyone of these laws since I was a small child. Ako na gining gituman ang matag-usa ka mga sugo sukad pa sa akong pagkabata pa. Kunya mo ingon mo way nakatuman. Mao na nga sa makadaghan ng panahon kining 10 commandments gidibatihan is publiko, pero wa pag yun tao nga nakahimo pagbarog nga nagmalampuson siya nga wa na ang napulo kasugo, pirmig yung parot. Pero kamo diha o gusto mo nga mutilaw sa parutan, narana sa inyong huna-huna og desisyon diha. Karon kung atong basahon pagyud dinhi, sumala dinhi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 ug 6, ato ragod ning basahon. Nag-ingon dinhi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 ug 6, ato kuno ning tan-aw dinhi kung unsay gisulti dinhi sa maong nga bersikulo. Okay, nag-ingon dinhi sa 1, 5 ug 6 sa
Leo or Lucas mao ni ang gisulti. Matud pa dinhi, akong basahon na, during the time when Herod was a king, sa panahon nga si Herodes siya pa ang hari, kanini ang was a king, king of Judea, sa Judea, there was a priest, adunay usa ka pari named Zechariah, ang iyang ngalan si Zacarias, who belong to the priestly order of Abia. Nabilong ni sila dito gihapon sa hari akan na ang sa mga sacerdote sa kang Abias. His wife name was Elizabeth. Ang iyang asawa na mga pari, kung imong susihon Biblia sa una, kay wa na maguna ron ang pagkapari, kay si Kristo naman lang ang katapusang pari. Nagingon din nga, adunay kuang gyud, dunay mga asawa ang mga pari. Sumas gisgutan sa Biblia, nagingon din nga matud pang his wife name was Elizabeth. She also belonged to the priestly family. So si Zacarias o si Elizabeth, pareho gini sila nga ang ilang mga background, ang ilang mga pamilya, ang kagikan mga pari gyud o kon mga sacerdote. Nagingon din they both live good lives in God's sight. Silang duha nagkinabuhi nga maayo o matarong sa ilang kinabuhi diha sa pananaw sa mga mata sa Dios. And obeyed, remember, and obeyed fully all the Lord's commandments and rules. Ilaging gisunod ang tanang kasuguan sa Dios o mga kalagdaan. Unya, muingon mong way nakatuman ana. Pastilan, kung kana na ganing argumentuha mo inyong dadon, ayaw na lang yun mo patuga-tuga kay sigurado yun nga mapalpak yun mo. Mo nagisulti din matud pa din sa ato nga ginabasa. Kung atong tanaw din sa The Living Bible sa 1:6 sa Leo, kung unsay gisulti din kung atong basahon din sa maong bersikulo gihapon sa 1:6 sa Lucas, unsay gisulti din ining translation nga dinis The Living Bible 1:6 unsay gisulti din niya ang gisulti din matud pa din kung basahon. Well, pamatian ninyo nagingon Zacarias and Elizabeth were godly folk, careful to obey all of God's laws in spirit as well as in letter. Gisayon na ang kaniya ng pagkasulti unya yano-yanohon na ninyog ingon nga huwa na unya si Kristo, nagsulti man si Kristo sumala sa Mateo 5:18 17:18 ingos Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Uy, si Kristo mituman yang ikaw dili. Sa manang pagkasulti ingos Kristo, ang akong mga karnero nagsunod nako. Unya si Kristo nagtumas kasuguan. Nya ang iya mga karnero nagsunod padayon ng ingonana. So mo ni ang gihisgutan. Karon nagingon si kanana ang Kristo, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Nagingon ang 18, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa. Si Kristo na nagsulti, sultihan ko kamo nga samtang pa magalungtad pa ang langit ug yuta. Beko no moingon mo nga didto ra ni Israel ang kasuguan, lalo na sa kanang igpapahulay dito ra sa mga Hudiyo. Ang gingon ni Kristo, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Ang gisulti ni Kristo, langit ug yuta. Dinis ato sa Pilipinas o bisan asang nasura, way langit way yuta. Ingon si Kristo, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Si Kristo nagtudlo nga tumano ng kasuguan. Mausad ning programaha nga inyong ginapamatian. Nagtudlo sa gitudlo ni Kristo, nagtudlo sa gitudlo sa mga apostoles,
Nya ngano mamog manudlo mo dili man haom sa gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Klaro anang gisulti na ni Kristo. Karon mga kaigsuonan, unsaon man nato ni pag-ila kuno be? Maing-ilhon na lang yun nga kamo giinsakto bisan inyong gisupak ang gisugo sa Ginoo, gitudlo sa Ginoo. Pamati ra gud ninyo ni ang pamahayag. This is the word of God sa nahunang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kung basahon na unsay gisulti dinhi sa nang Juan 2, 3 ug 4. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios. Ani sa taragon ni puntuha. Gikinahanglan gyud di ay unsa man pagsiguro. Sa kaduang Pedro 1:10 nagyon, make an election sure. Kinahanglan gyud nga siguroon. Unya nag-ingon dinhi masiguro gayud nato nakaila kita sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. Tanawa, masiguro gyud nato nga kita nakaila sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. Muna ang kutob sa mga pundok o taong nagtudlo nga watay labot anang kasuguan, di na sundong kasuguan, makapaduda na ang ba-ray nagsulti na nakailas Dios. Pero wag na matud pa masiguro gayud nato nga kita nakailas sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. Ang 4 nagyon, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Biblia anay namulong ha. Basig moingon mo sa mas bradyon manghukom na judgmental. No, dili na agisultis Biblia. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Okay ra ka, komportable ra ka, pagtuo na lang kang Kristo wa nay kasuguan. Unya ang Biblia gihukman ka nga bakakon ka og wa kay kamatuoran. Kinsa man diin man gikang bakakon. Juan 8:44, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, kay ang yawa bakakon sukad pa sa sinugdan. Kinsa man ang nganong giingnamang amahan ang yawa sa bakak. Unya kung amahan gani, natural na anak. Kay naay bana pero dili nimo maila nga amahan kay wa man manganak, naay asawa di nimo maila nga inan kay wa man manganak. Pag maghisgot ganig amahan meaning naay anak. Ang yawa unsa ni siya? Amahan sa mga bakak. Natural ang iyang mga anak bakakon pod. Nan kinsa man kuno ning mga bakakon matud basta gibasa, siya nga magaingon ako nakaila kaniya pero wa magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Kay ang bakakon gikan masyawa. Okay ra mo nga ang Biblia nagpamatuod sa inyo nga ang inyong amahan yawa. Unya, ingong walay kamaturan. Si Kristo nag-ingon sa Juan 14:6, ako mong dalan kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa amahan. Gawas kun pinaagi kanako. Kinsa si Kristo? I am the way, the truth, and the life. Siya ang kamaturan. Pag ang tawa magsunod kasuguan, bakakon og walay kamaturan. Meaning, walay Kristo. Christian without Christ. Mao na ang dating. Higala mamalandong ka. Ang imong gipatalinghugan karon dili na pulong nga ista, kundi pulong sa Dios. Nagagikan dinis bala ang kasulatan. Tuguti lamang nga sa dili pa musira ang mga adlaw sa kaluwasan, imo nang nadawat ang tinuod nga kamaturan alang sa kaluwasan sa imong kalag. Ayaw sayangi ang imong kalag tungod lang sa mga bakak o sayop nga mga pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Magdayhard mo, dili na makatabang sa inyong mga luwas mo. Nga naman, kay ang Biblia nagtudlo sa kamaturan, dawata ug subaya ang kamatuoran. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpatinaw ni ining mga bayna. Brother Libby. Okay, din salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat kini sa ato nga tulumanon. So pwede Brother John ngay mo tong utrohon pagbasa kung giyon sa to paghan-ay niya iyang pangutana. Okay, mao ni Brother Libby. So musagbat ko anang punto ha, Brad. Ang klaro og tinuod nga rason ug dunay kamatuoran nga kami nagpabautismo nga wala nagsubay sa kasuguan. Tungod kay ang amo baruganan pagtuo diha ni Kristo. Ang amo Kristo, ang inyo kasuguan.
maunay atong diferensya kaysa kasuguan way nakatuman niya na. Salamat sir, si Boyet ni sa Suba Maya daan bantayan. Okay, dikan salamat no. So naiportion gisgutan niya nga sa amo sir nagpabautismo mi nga wa nagtuman sa kasuguan. Ato nang hisgutan karon ato sa ning basahon mahigala ang atong nakita sa screen no. Ato ning tanawon dinhi. Okay, niya si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi sa inyong tanan, Brad Lady o Bajon. Greet ko sa ila ni Tio Lino Tayaktak, Tio Hernani Tayaktak, Brad Edi Layos, Brad Billy Gidayawan, Brad Hannibal Almonicar, ilabinas sa mga Palunpon family. God bless to all. Nyapod si Brother Jakes sa Malinog sa Dumaguete. May gabi di Brother Jakes, no? O ba ni Mr. Tagalog? Mayong gabi ninyo, Brad. So, good evening also, Brother Jakes. Message sa ato nakita si Adonis Saplad. Good evening, sir. First time nako nakatanaw sa live ninyo sa DYCM. God bless you all. Salamat kayo, Isa ni si Brother Adonis Saplad, no? Adonis Saplad na tagadin mga Brother Adonis kay na may mga saplad sa kuan po diha sa Hibitngil. Ya. Mina Roslas Ninong Josue ilustresibo si Ninong Sito si Ninang Sining ilustresibo diha si So, first time daw niya nga lantaw sa ato. Brother Adonis, hope nga tuloy-tuloy na ha kay first time man nimo nga pag panood sa ato ang Facebook Live. Hope nga tuloy-tuloy na ni aron nga mahimo kang kabarkada o kasuod dinhi sa atong programa. Thanks a lot. Naarabay gingon nga one tested, always wanted. If you want nga kato ganina ba ma-feed ang imong kalag sa pulong sa Ginoo, kana padayon na. Okay, salamat Brother Adonis. Yung tahigala nga dusunahan ato ning basahon. Niapod si Brother RG Moore Vargas Ibanez. Maayong gabi kapag laom, Kuya John, Kuya Libby, God bless you and us of our program of Hope Radio in Jesus is our hope. Thank you sa pagbasa. Okay, niapod si Meljoy Iscalikas Almosera. Good eve sa inyong tanan diha sa station, sa radio o sa mga naminaw karon. God bless natong tanan. So God bless also Sister Meljoy no Iscalikas. Brother na ilado kay ko na nga tao si Brother Miljoy Iscaligas murang naggunig gi kuan convert siguro ni sa ilang pamilya. Miljoy iba na kuan na Joy inana no. Kay ang uban po na Milgrace niya si Miljin mo na ang ilahang mga kuan anak ni Brother Terting Iscalikas pre mads mayong gabi inyo diha sa Paypay daan bantaya. Sa Paypay din. Yes, sa Paypay na dati sa Kinatarkan karon na nagpaypay. O niya itong basaw ni Gala ni Apod si Brother Rufino Moreno sa kuani di ani sa Luok, San Romeo. San Romeo. Good eves ninyo Bro Lib, Bro John og sa tanang naminaw kapag laom sa Jesus is our hope. So good evening also Brother Rufino. Salamat sa imo nga pagpaminaw sa ato nga turmanon. Okay, mo ato na tahigalas paghatag og di pa rin atong tanawon tikas ka screen. Ato ning acknowledge ning atong mga kahigalaan nga nagtanaw ni si Brother Jeffrey Joseph Adistora Nobabos. So good evening Brother Joseph Nobabos. Ayan niya si Sister Nisabel Villaganas Necesario. Ato pong nakita din si Marlon Federicos Maricel de la Cruz. Okay, salamat kayo sa pag-view ni Ma'am Nisabel. Wa na mo ikauban ron diri si Isaw, Ma'am kay siya speaker sa Crusade karon da sa Maya.
second night na ron. So thank you sa pag-view. Okay ni asad si Michelle Berosel. Ano niya, Sister Jenaline Lumuntad. Ato pong nakita si Sheloy Del Tam. Ano niya, si Brother Gerardo Lobitania. Dade, maayong gabi ini mo dade. Salamat sa pag-view. Kumusta mo dihan Mami Banji uban sa inyong duha ka mga buotan mga anak? Pastor Randy Suson, no? Ang siyang pamilya. Ustanan na lang ron sa Australia na nanood sa atong programa. God bless. Niapod si Florida Segarino. Oy, Mads, maayong gabi, Mads. Des tambungon. Salamat gigaan ninyo ni Parireme. Pre, maayong gabi dia, pre. God bless nimo, pre, ug sa imong pamilya. Niapod si Crystal Joy Dihito Anciano. Ay, ma'am, salamat. Na ako ning buotan nga pagumangkon. Salamat, ma'am. Ato po nakita si Adriel Lim. Si kuani anak ni Pastor Lauron, Brother John. Si? Si Adriel Lim. Adriel Lim. Okay. Salamat kay asam babae ni laki. Lalaki. Kanang tumagtambungan sa camping diri. Dong. Salamat professional kayo. naman. Sorry kay gamay pagid kaay ka pagka-assign ning papa ni daddy ni Mudere. So, thank you sa pag-view. Anya niya po si Betha, si Libilita ni Zero sa una taron o linggay na. So salamat kayo sa paglantaw. Ni ato pagyuntanawon sa unahan ni apod si Brother Reggie Miralias. Ay, itong amigo. Dong, mayong gabi idi. Salamat sa pag-view, dong. Tuani sa siyudad sa Sugbo. Ato na nagsibo deron. Tuani dito. Okay no. Mao ni atong mga nakita mga higala dinhi sa ato nga programa niya ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana, no? Ang pangutana naghisgot mahitungod sa iyang pagtuo nga nabautismuhan siya pero wala sila magtuman sa kasuguan. Anya nagingon siya nga ang ato kuno dinhi kasuguan ng ila Kristo. Okay, ato tanaw ni og nadungga naman yung ang explanation ni Brother John kaganiha. So arita sa first part nga iyang gisgutan nga nabautismuhan sila nga wa magtuman sa kasuguan. Nindot na nga punto. Ani hasta pagkahuman sa bautismo wa po nagtuman. Unsa mang kasuguan na ka wa matuman nila. Siyempre kanang napulo kasugo kay allergy man kay sila ana o niya mo man sanay ipasabot god sa ilang pangulo nga ang kanang 10 commandments dili na tumanon sa dihang naatay pagtuos Ginoo. So gihisgutan o gipasabot ti Brother John kaganiha gani tin-aw kaayo ang Roma 3:31. Perting tinawa na higala basta open-minded lang jud ta, no? Open-minded lang yun ta, petin tinawa ana nga magkuha na sa kahanap sa atong mga pangunahuna. Klaro atong mabasa si San Pablo nagpaig ani. Ingon San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo. Wala gayod. Hinunua ipabarog nato ang kasuguan. Klaro kay na Ingos Pablo gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo. Kaya nagtuo man ta kami wa man misupak anang pagtuo higala. Kay importante man gyud na ang pagtuo ngadto kang Kristo. Kay lisod man maluwas ang tao kun way pagtuo kang Kristo. Kinahanglan man ta mutuo kaniya nga siya atong Ginoo, siya atong manuluwas mahigala. So tuhuan ta na. Uni ang tao nga mituo kang Kristo nga Dios og manluluwas musunod sad niya. Dili kay igo lang mutuo unya di musunod. Sorry kay higalang putol-putol gamay kay usa ba ni nga bukatol man aton tutunlan kay tungod lang aning magwan-uwan unya mag-init. Usay masakpan yun ta kay mataligsikan ta usay itong pagpanaw. Okay, atong i-continue, no? Si San Pablo nagsulti nga ang kasuguan ug ang pagtuo di na magbuwag higala.
dili pwedeng bungkagon ang kasuguan sa diha nga naatay pagtuo ngadto kang Kristo. Maunay among gituhuan higala kay naa mas Biblia. Si San Pablo naghisgot og pagtuo pero wa siya maghisgot nga di nata mutuman sa napulo kasugo sa diha nga naatay pagtuo sa Ginoo. Gani ang baruganan sini mahigala nga Seventh-day Adventist, ang pagbantay sa kasuguan maoy makita nga binuhatan, maoy makita nga bunga sa pagtuo ngadto kang Kristo. Kay naa kay pagtuo niya makita ang bunga. Unsa may bunga makita pagka matinumanon, dili kay pagka masinupakon higala. Kay ang bunga sa imong pagtuo pagka masinupakon nagpasabot na nga nagpakasala ta. Nga naman kay sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala mao ang paglapas or pagsupak sa kasuguan. Ang pagsupak or paglapas sa kasuguan gitawag na sa Biblia sala. Sala ang paglapas o pagsupak. Karon ang pangutana, nakahibaw ta nga sala ang pagsupak o paglapas kasuguan. O niya di ta mutuman nagpasabot nga nagpadayon ta sa pagpakasala. O nagpadayon ta pagpakasala, wa ta muundang pagpakasala. Unsa may mahitabo na to? Kundi ta muundang pagpakasala. Mahimog yung maimot maiyata siyawa. Kay sa unang Juan 3:8 ang atong mabasa higala kadtong nagapadayon sa pagpakasala. Iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang tao day higala nga wa muundang sa paglapas sa sugo, nagpakasala siya. Kinsay manag-iya ana? Ang Biblia nagsulti, iya sa yawa. Mahimong iya sa yawa. Nga naman, kay ang yawa nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Ang yawa dahigala maoy original nga magsusupak sa sugo sa atong Ginoo. Maoy original magsusupak siya. So nagpasabot na ang tao pod nga magsupak sa balaod sa Ginoo, mahimo pong iya siyawa. Muna atong buhaton aron ta mahimong iyos Ginoo, magmatinumanon ta mga higala. So wa naman tay mga higala sa di pahingkot sa puso naton tulumanon. Mga higala nag-ampo kita mahigugmaon og dalangpanan nga Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong tuguting nga mga nagpaminaw.